Gisusi karon sa mga otoridad ang footage sa CCTV camera sa terminal sa Tacurong, North Cotabato di nahitabo ang pagpamumba nga nakaangol sa upat ka mga pasahero kagahapon. Padayong gipangita ang sospek o mga sospek nga nagbutang og improvised explosive device luyo sa usa ka bus nga gipanag-iyahan sa Rural Transit Mindanao Incorporated. Matod ni Maramag Police Station Deputy Commander Jose Regner Civiliano nga ang bus nga dunay kapin sa 30 ka mga pasahero nibiya sa Tacurong sayo sa buntag kagahapon ug padulong unta sa Cagayan de Oro. Pasado alas 12 sa udto pag-abot sa bus sa Dulugon, kalit mibuto ang bomba nga nakaangol nila ni Paquito Bijares, Diodola Fostanes, Ilin Mancao ug Daniel Sincero. Sigo ni Civiliano nga tulos sa mga nangaangol naglingkod sa luyo nga bahin sa bus diin gibutang ang bomba. Ang tulo gidala sa Central Mindanao University samtang ang laing usa gi-confine sa Maramag Provincial Hospital. Matod sa opisyal nga pinaagi sa CCTV footages ug sa mga testimonya sa mga tao, mas daling mailhan ang mga nagpaluyo sa pagpamumba.